ibutang sa Christmas tree during Christmas. 1, 2, 3, go! Sabay ba? Sabay? Wala pa! Otro! Nagunggan! Matalikod lagi sila. Sila yung mutukan! Trial. Again. Trial mo naman sa isa doon. Try. Correct naman. Isa. Sige. Dapat sabay ah! Ingredients nga isagol sa pansit. 1, 2, 3, go! Wala. Trial pa. Oh, dapat pareha mong tubag. Di mo tayo whisper. Dapat magkapareha. Dapat tungan. Last. Dili, oy, ready ka na. Ready. Kadwara ha. Masayang lang yun, ay. Wala no. Dahil yung constellation. Siya nung kanina, red. Ay sa ring. Bahin sa rin yung constellation. Siyempre. Daghan. Ako to red din ako yung sa tao. Ano mo? Kaya ganun di ka naman masukir. Parang lasa. Ano mo? Sige. Sige. Gani. Oy, bala ni ha? Final na ni ha? Kadwara. Pila ka check. Awat Pila ka wrong. Sige. Awat na yang. Kapilas masadyak yan. Handa na kasagaran ibutang sa lamisa during Pasko. 1, 2, 3, go! Butas. Wala kang pa siya katubag. Wala na. Kapay ka sa alam mo, may last chance. Sige. Sige. Oh, tubang mo duha. Pareha mong tubag. Di pwede, Basta madunggan tong isa yung words. Di ka pa bang dito? Mana na? Sige. Sige. Butang nga poston o regalo during Christmas. 1, 2, 3, go! Gift. Regalo gani. Regalo. Butang gani. Regalo. Gift. Lord. Okay ba ka kuya? Okay lagi kaya? Regalo na. Gikan sa wala sa lumos. Gift ko na. Oh my God. Ikaw kadua. Bulong na. Another partner. T-shirt, jacket, gift. Kani. Dapat Kani maila. Kung sa malili pa rin among kabulok. Dahil sunod. Lodi. Isa. Pagka-action ko pa. Melody. Si Cassandra. Sige! Hey, mag-secret sa mo. Oy, nani! Kuhan ha ka lang, nay. Ito mo, daog mo ron. Uy, hungungay ah. Nay, championship. Hey, may championship. Panaghanay mo na points. Championship! Maraming itong pag-learn na nay, championship. Sige. Pwede. Oy, ayaw mo ito ba? Lingkod mo ba? Lingkod mo mga kids. Lingkod. Lingkod ka maigo man mo. Sige. Sige. Mo ba yung ikon? Saan siya na magalis? Ayun ba? Ayaw magalis kay wala mo din ako pwede. Ay, ito po solution din. Aywa. Pamatay. Okay, Wala na consolation. Yeah. Bukas nga apil o ibutang